Ani may diri kay katong utang niya sa Dimabimsi. Nasi utang sa dito. Yes po. Ay, ayaw dyan ko record dong. Dong, dito lang mo sa balpe, sa mukan. Tamo sa kinan ni ma'am sa Dito lang sir, dito lang mo. Istorya sir no, kay mura improper kay diri sir ba? Dito lagi ko record dong ba? Maro po na yung kan ma'am. Kita ka ko na dong. Go kay ko dong oh. Ayaw sa lagi ko kuana dong. Ayaw lagi ko record dong. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, may buntag. Na may kaila PGL ma'am? Nalimito yo ma'am, about ni kang Johnny Boy. Yun sa ni mo ni si James Anthony Florina ma'am? Ako ang husband. Ayaw lang pag video dong. Di ma'am, asa ni siya karon ma'am? Nasa Korea nga naman. Ani may diri kay katong utang niya sa Dimabimsi. Yes po. Iabot na niyo 50,000 apil na sa iyang kuan. Ay, interes. Ano nakautang siya dito Bemsi? Kuami ka balo ma'am kung Si ang nagbutang na mura iyang papa. papa niya, yaman pangalan nakabutang god. Gani. Do dal na di ang manager ma'am gusto mag-istorya sa imo ha. Wala gyud siya knowledge siya nakadali lang. Hangak. Kay kung kuan iyang papa mo settle anak. Papa niya nagkuan pero siya mo yung pangalan mo gud ma'am. Kanina na siya. Na dito ma'am tanan ang detalye nasa sakyanan. Bili na mo. Kinahimo po kang kumiker diri gud ma'am. Ana daw ko utang dirihan sa Dimabimsi. Pwede ra may pabasa naman ni sir ma'am. Tara dito ma'am. Naman ka sa kadiya. Yan, tanaw sa nato ma'am kung kailan pa si sir ni. Namang mga pirma go ninyo. Ayaw dyan ko record dong. Kuan lang po na mo ma'am. Hindi mo na i-post na mo. Ipakita lang dito. Gobi akay ko. Dong, dito lang mo sa balpe. Namang sakyanan ni ma'am sa kuan. Dito lang sir. Pwede niya na lang sir? Ay dito lang. Pila pa mi sa tuan. Tanaw lang ma'am, kani ma'am. Mamo ni Pwede protocol dito lang sir, Beke. Go kay ko ba? Dito lang sa tuyok lang mo sir. Asa dito? Dito sa may, asa gani na tan? Ay, planta diyan. Tara oh. Tapos nahidalag pa sunod. Nana, dito raw. Dito lang sir. Dito lang mo. Istorya sir no. Kay mura improper kay diri sir ba? Mas may din na dito. Dito lang sir. Mas okay walang dalan dito. Kasi mato na ka ma'am. Oh, mato na lang ko. Sige ma'am. Ma'am, nalubong mo ito mo sakyanan. Kaya ko lang mo ba? Lagi ko i-record dong ba? Umarang po na yung kuhan, ma'am. Dito ka ko ano na dong. Go kay ko dong oh. Ayaw sa lagi ko wala dong. Ayaw lagi ko i-record dong. Hindi kuhan mo po naman ni ma'am. Protocol lang naman sa office, Go kay ko ma'am. dong ba? Balay na lang daw dong. Anak ko ba na dong? Okay. One eternity later. At sa ingon sa imong partner ma'am. Ha? Nabayaran nila ito niya. Wala mo ma'am, wala mo diri sa system ma'am. Wala dito na namayaran ni tanan. 2,000 isa to? 2020. 2,000. Kano saan lang sa nag-abroad ma'am? 2019. 19? 2020 mo nga country? Resibo? Dalawa daw ko. Yun, dito ma'am, sa likod ma'am. Napirmahan lang na mo sa imo ha? Ay, di ko firma ko eh. Ha? Saan sa ila ko na. Pampasahan mo. Pero pirmahan mo pag after ma'am kay ikaw may kumikay good niya. Ligo check lang ma'am. Surprise! Happy anniversary! Happy anniversary po. Anniversary na. Ayan na. Sumama yung buntag o happy anniversary sa inyong handuhan ni Sir. 10th anniversary. Okay, naila rin ako rin si MM, ito ni si Abby and James. We are from Amigos Flower Shop. So, murag last 2020 amo ang pag-surprise sa imuha. Kotse pa ito'y gidala. Birthday ko rin mo, December 31. So, kabalo naman dito kay Quinsa yun ni. Na siya'y mensahe para sa iyo. Ano siya ha? Una sa tanan, dako kayo ako ang pasalamat sa ato ang buhi nga Diyos. Tungod kay ikaw ang gihatag niya sa ako ang asawa. Asawa nga buutan, pogihan,
Siyempre, gwapa o responsable nga asawa. Nga bisan wala ko diha, imo jud gikaya ang pag-atiman sa ato ang mga anak. Kabalo ko lisod, tungod kay naa kay trabaho. Tapos mag-atiman pa jud ka sa duha ka mga bata. Dili lang nako taasonhan, basta kabalo na ka kung unsa ko ka mapasalamaton. And happy 10th year wedding anniversary han. Di man isa kanunay han nga naalag ko diri. Always nga mo support sa imuha. O sa ato ang mga anak. I love you han. Namis na kaayo ta mo. Once again, happy wedding anniversary han. Wow. Action pa kasuko si ma'am. Ila ka pero sir ma. Siya dito sa Korea. 3 years na. Ay, 3 years na po. Muli ay na to eh. Dili pa. Dili pa? After 1 year and 10 months. Ganun pa siya ngay. Sige. Mo sa imong partner sa game. Salamat kayo han. Action ko kay blood kaya nung nabutang ka wala ka nang iwan sa kuha. Thank you kayo Hana. Laban ng gitaan tapos ka nang layo. Love you so much Han. Amping ka dira for me. Ito na? Yan, nag-request mo siya, pasayawon daw ka. Ayun lang. Sayaw ka, Dili. Sige, picture na lang. Tawan sa mga kids. Picture na, Alina. Happy Anniversary! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero ang Bigos Flower Shop lang doola